Cebu Bankers Club mipasalig nga dunay igong cash ang mga ATM machines sining taas-taas nga holiday. Si Luan Mirondina sa report. Upat ka adlaw nga sirado ang mga bangko sa lalawigan sa Sugbo subay sa pagtimaan sa Semana Santa. Sugod ugma Huwebes Santo hangtod sa Easter Sunday, walay mga bangko nga abli gawas lang sa mga bangko nga may mga branch sa mga malls nga posibleng abli atul sa Sabado de Gloria. Gipasalig hinuon sa Cebu Bankers Club nga adunay igong cash ang mga ATM. Pero even during the holiday, Friday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, kung na natin ATM machines nga mo run out of cash, ang atong mga loader, ready na sila, on call man sila. So, once ang machine low na og cash, mo reload na sila. Gipaligo na usab sa Cebu Bankers Club ang security features sa mga ATM. Hinuon ng kapulisan una nang mipahibaw nga mas maayong likayan ang pag-withdraw sa mga ATM nga nahimutang sa awaaw o ngit-ngit nga lugar ilabi na kun weekend o taas ang bakasyon. Magpabiling igmat usab batok sa mga kadudahang butang nga gi-install sa mga ATM. If in case dunay problems like no cash dispense or just keep the receipt, inigbalik na tog abli, pwede ra sila mo complain sa branch, that would be settled na po dayon. Luan Mirondina, Balitang Bisda.